Morning guys, nakauli na migikas merkado unja. Among napalit nga isda ma kay bago pa nang kuan ma. Bago pang kuha di aras ka na nay daplin sa dagat ba? Jamal ra ba bisag dihara nila gikuha. 200. Kita kay bahay nang mahalating gasolina. Dapat bara-baratuhan nila kay sila ra may nagakuha. Ang gasolina naman. Karon Amang nagian, da may daghang nagitapuok din kuan may bago din kuan. sa kuan daw sa Iwanon. Tapos na ido sa tang gipalitag tubig ba? Tangad og kamong gayo kanang alubati. Na guys, ara pa yung siyang preskuha, tikig pa. Mo pa dyan paghawas gikan sa kananay dagat. Amaling sabon dyan, prito. Ang singko gyapon nito. Ano yung singko-singko ma? Uliar na ilalagit ma? Magdalagi ka kinintos nga. Ang umagang din mo ang mapalit. Morning guys, may buntag ninyo. Buntag, magharap kita sa hangay. Buntag lap. Gani may ko ano? So, Tayo saktong budget eh, nagtong merkado. Hindi ka ang magbisyo-bisyo. Kahit tuon sa kanahal to. Guys. Kapit na lagay pang balit og sudan na nagkaon. Di na lang ka magbisyo-bisyo ka ng baling sigarilyo, mag-inom, Kay pang bisyo di na lang ka magbisyo. Di na lang magbisyo. Kaya uban magbisyo, mangawat na lang. Gawa na ito. Kuha na lang na, pag kapit na lang ang merkado din, pambiraha lang ni. Jesus! Pahuway. Pabiyog. Di na Yung lang ang merkado yelo lagi so. Nagliso na mga itaglakaw, kaminyoon, patay mo Amerikano, ilabay na niya ta. Para merkado tayo ng merkado, kulubi pong dako. Para sama-sama tayong ahon sa hirap. Tanong puyo. Bisag wa nahigugma sa merkano, minjir anjud. Para naman makahon sa hirap. Di na po nakatarungan. Magminjir magani ka kanang malipay ka kanang nahigugma ka. Ngaysa makipagminjir ka bisag wa ka nahigugma. Magano to sugod ka? Wala pa ganin pa pamahaw, gugma yung istoryahan niya. O ginusot ang simala mo. May gugmos kwarta. Tingnan mas giyan pa minjir ko ni jang lula ng merkano aron para ahon daw sa kahirapan. Luya pag imo ang lula. Imo ra paminjir para muahon sa kahirapan bisag wa nahigugma. Sagot ko daw so. Hindi magantos gusto mama sa makipagkuyog ra sa merkano bisag wala igugma. Pagpahuway giyan. Kay? Di ba ko'y kalipay? Ikaw kuno, kung anong kapugsul ka pag malipay ba ka? Dili. Dili. Dili di ay. Oo. Gana diya. Ikaw kuno pa paminjyon ka so ka na igugma. Kay tungod ra nay daghang kwarta. Mo na diya. Lipay ka. Mamili. Gugma, kwarta. Kwarta. Praktikal na karon. May listudio pa na. Bahala ko'y kwarta basta kay malipajan ka. Imuhang kauban o kasi imuhang maninyoan. Bahala ko'y kwarta basta kay malipajan ka. Kaya sa mga mong naidaghang kwarta jadi ka malipajan. Malipay na magkagnanay kwarta. Uy, sa kwarta ra dahil Kwarta dyan. de kalipay pag way klaro. Oy. Ano man ang... Bahala ko'y kwarta basta kay malipajan. Ako papileon ko. Bahala makaban ako. Sakto ra kwarta basta kay naigugma ko. Malit day ko kuan mangga. Ayan. Apit na kuwan. Usaba kayo. India na mangga. Apit na. Si Manasan tamo ba na? Binig tama. Biko. Ano may balik yung mga bidignitin. Oo, Biko. may kuwan naman ka rin. Kulit ka mo. Day, asa man ang pito ng day? May panagpalit ng kadaan de kay mahal na inig ka de. Inig ka hibisan to de. Mamalit ni Danan dyan. Madapat Biko. Asa? Biko?
Bingkoy. Nagad ka diha ha. Ibutan ka na diha nag-agi-agi na ng mga kuan. Nagad kang kaiyak. Magun sa mantas malad lang mo magkuan fasting Ramadan. Dinig ni. Biko. Fasting man. Dapat gani ka tarang kanon mga lagot mo kay fasting. Simana. Puasa pa puasa. Wasa pat yun ni mo ko galingon. Bawal lagi mo kaon. Kuan ako ka. Kuro. Bawal mo kaon. May muhang kanan lagot mo saging kamuti karlan kay puasa man. Loson manggay ka ni Kristo si mong kamatay, pagkamatay mong kagutom. Puasa man ka. Akong lola namatay sa Tuway pa mo kaingon di mo. 120 na matay mo nila. 120. Ang taas sa kinabuhi. Inahana sa akong papa. Taas sa kinabuhi 120. 120. Namatay siya. 120 gintakto siya. Muna mong edad mabot ka 120. Wala 140 ako ba yan? Blessing na kadyo kas Ginoo nga mabot ka din ang pangita. Uwan bito maghanangin aging nun na naman sa tatay tay. Saan ba rin simpo ha? Kaya nga din sa sulahi. Kabagat karon ikiyo sa silahi. Ko ama ikiyo din silahi. Katawag kulong sa kulong lang. Sige, kiyo silahi. Pusog kulong ka imdagan ba? Ang kanabitang gabon. Panganod. Panganod ka ng paspas sa dagan sa Paspas panganod. dagat. Ang tagpandisal guys. Pandisal na malunggay. Subay yung sinagulang. Si Papa nga. Sa'yo, namatay si Papa. Nag-edad pa si Papa o 49, namatay na. Muna mga bisyoso. Kinon sa man. Sa Diyo namatay bata pa. Tungod bang sa Inom. inom, guys. Ha? Inom. Basta lagi bisyoso, dali ra na ako agas Ginoo. Tapos trend no na mapasok. Ay mga paski, agkawadan ako sa power. Yung ako nang wadag power nga pasan man. Oh, Siyempre, pag-apaso, mahubog na nun siya. Hindi ang paso yung Siyempre mahubog. ka pasapasag anak ko kasawa di Masakpan. mag-usapan di jang pride good Ako, na di man ko mo. Babae ra ko sa papa ma. Muna si Papa. nagtrabaho sa Oh, di ay. pagkikita sila ni Manoy. Nasaktan din na ako ako, away din ito. Nanimbang niya ito, gitan niya. Nasakpan ni mo nga ng babae ma. Oo, nasaktan ako kay kuan man ka lang na eh. Ang babae kay kuan man, silingan na nila. Pa. Ay, yan sila, pinagay mo, tabi ko. Suko, ano, away mi dito ko na, perte na mong away. Okay, mula sinta ko ito, maulit hindi na ito, ulit. Ito ang sinugagad kung mga bata. Daghan jud tong body mo pa ni papa kay gwapo man insik mas papa. Si Suraan man si Luluso na si mga picture Insik po kita ko. papa gwapo sa papa no. Insik. Pero naong anak, munang naong nisos batalin. Si papa guys, mo ni naong ligiyan guys. Ano sige yan, maong nisos. Muna, babayro na guys, siman niya naong. Kaura. Ikaw ra, pareha mong naong. Kami, di kami Anak pareha ito naong. siya, sa buhay pa po. Di kami nga na kung mawala ko rin. Ano naman? Sigiyan ang awa. Sigiyan og ato pa. Oh, tanawa. Ah, gibili na daan. Sa pinood din na kinakita ko sa nisa. Ay, di pa mahit, kay babayro ka. Siya ka. Sigiyan ka na. Na, babae Oh, ro. awan. Gwapo ra pero babae ro eh. Ay, siya, gwapo. Hindi yung gwapo. Adjudge mo na lang babae ro, adjudge mo pang ako. Ha? Adjudge mo pang Sila kaya ako. Papa binuwata na niya kay Lami. Bumitaw Kaya ko. sa idama. Babae ro pa na dyan. Kay Wala. Sa Manila pa nga, daghay ipang-away sa Ate Ruby kay na mga babae mangaway na ho. Ayaw. din si Mama Ruby may mulaban nimo. Oh. Sa Ate Ruby may mga banaho. Kinsa man. Kinsa man. Ang mga tindera dito sa Amuang gipuyan, kaya yaman din ipang pangaduan og number. Aguroy. Kaya yang ipang textmate. Na babae. Danan kamo na ato. Oo, Kung kami na. dali inis niya makamiga. Uy, kikit po nga natod ako sa payulo sa Yung taon na Manila. paginana. Aman na yung si babae nga na ila-ila. Oo, kaya gikamit pa din dito si Sim sa Fairview dya. Unya. Ijan gibijaan, ija ka. Nag-meet mi dito sa nay kasakay na sa barkong gibijaan kay Mako ganay sa attire. Bilihan ka rin ako. Gusto ko ba lang niya sa bata? Bila. Istorya na dyan na, kaya siyempre rami ko pang namida na sa una dyan nga. Jin, dyan ako'y nakaila sa barko nga. Ang kasakay dyan, nakita mi sa Fairview. Date ko na sila, kita. Hindi ko nang gibisaan, gawa ko nang sa ganay, sa attire, pasumayar ako nung dyan nga. Gitawagan dyan ate kay Pauli. Buta sana ba?
Uy, batasan. Kaya lain ako ng gatero ko sa ganay kay galo. Ina naman ang mga taong friendly. Friendly. Friendly ba? Tugil kay apat. Friendly. Friendly ra ginagi, mo ti man maging friendly ka. Sa matuwan lang kay. Kanang sa lungsod ba? Kanang mga tumig lungsod lang. Kada liok ba sa ni mga babaeng ituron kay nun nga. Kana biyo ako na igagaw biyo. Di ko na igagaw kay nun kana kay ako na nakaweb-web sa una. Kita pa ka lang nga. Murag kuan siguro lang. Katulon siguro kung tapad ni nga nakanak. Ikatik na po. Baby, may yung tawagan. Hindi nga ito nga. Medyo din ang kanan ng hingog. Hingoog. Kanang hingoog na mo, muna yung sugan. Sa tapok ni. O tapok ni sa hingoog. Kanang binabista ma. Dahil bista, tuwan na dito tayo na dito sa tuwan. Kanang binabista. Oo, kaya may nabista. Pero layo. Naka-sweet tumasta tayo na ng binabista. Kaya na ako ni Joey Abda na sa ulo. Utangi. Tuwan na dito sa paingon na Pero dito. talaga tayo. Kaya wala na. Oo, kaya kami, kuwan man ni. Paingon man ni hingoog. Nabutkuan na. Pairo dyan mo Hindi dato. ko ko'y nalita na. Una kita po sang lungsod amo sami-sami sa lungsod ang magsaysay. Kaya ang sunod anak magsaysay, ang lungsod anak karon yung sapok na sa buwan. May kay ko'y nalit na liwatan da kay si Lolo bayro, tatay bayro, papa bayro. Kuluwas. Andiyan mo rin ang babayro. Ayaw mo kapop-kapop. Dito ba? Mamautan ninyo guys. Mahaw. Mahaw ta ninyo. Amang sagan sinabaw pritong isda. Ito tulog ko gabi kay nagatuman ko din sa bungtod. Ngayon ko ba? Din akong likod hawan ba ito? Ano mo bakla? Mo din pit-pit na jadi mata na tanaw mo pit-pit sa mayo diri oh. Talawan din dako. Pila na ko din ta ka na magpamisi ko nga. Kato laging namilok ko nga nagpamisi ko nga. Agi mo music di pound din giablik balik. Di gibali no bluetooth. Nga kanang usay bito nga makadungog ko tawgon ko. Pero og naog ko wala jay. Mga bata niya. Mga putong bata-bata. May panawag. Nunting di papa. Di. Di din. Ako kay. Lahi ba ako may manawag kay di ba ako muting og ba dayon. Ako ra ba nito naog. Mga bata-bata ni mga manili. Ano mong pwede? Dumatos. Sampung po din eh. Yung bata-bata. Makabuhat na. Tuwa kag Mindanao lang nga nagbubot na kaat mga pinilog ipanggubot. Kaya katong adlaw maksis mo siguro ko. Nice, sige ka lampag sa taas, sige ka lampag ba? Sige pang ginagubot sa taas. Madani na good min, ganay na sige. Sige gagubot sa taas, lang marami tindak-tindak. Madlong nga. Duwa, nagbuwan. Ang di baglong, yung mga. Mantay ka dyan mo kaya gagawin mong palayasan eh. Nung kung kamo sabaw na mong palayasan. Yung sa kamsahat. Sa katasal sa mga panting. Yun, nagubot. Nagkalat na dasal. Pambalitsa. Good the windy mo na mga puti. Manang katong itim na the windy may kuya. Muna yung mga bata-bata gay. Kaya na may duha ka buhok. Nakita ko yung tatay din eh. Nga. Kini mas sa tenga. Nakibaw mas sa tenga na ay magsigig pangaway na ba? Pag istoryahan, Manila nga. Nang kay ba ko nga na dani duha ka buhok. Yung mga kiduhan nga pusin po sila. Ano na. Buti nga lina nga. Ay, yung buyan din mo sa talampang ina. Kay dede ko na nabuyagan pasagdan ra. Yung sa tayo mo. Magunsa ko na yata ang mga mamatian mo nga napasagdan ako. Kasi man ko nang may nga naman. Hey guys, sa manamig pamahaw. Kanilang ikabisihan. Tanaw na po siya. Manamig I kan always guys. love you. Nanaw ko salida. I always love you. Richard Gutierrez and Angel Locsin. Boring na imo ang ipananaw, love story. Sawa na ko sa gira-gira. Love story. Murag. Taman ma. Mga antag mangga guys niya. And I always love you. Na, labi na po kada na. Dahil. Bawal rabo ka mo kauna na. Ngala ka mo. Buras ka. Mukhang dig mangga beres. Mo, magni mo na magbata pa man lagi. Pa. Nangala ang mama. Mantis, mantis.
May pamuna kay mong buras ko ako, jo kay mong buras day ko. Kuntis na siya 10 months. 10 months, wag mo burot ng tiyan sa may suda na tiyanak. La! Buros si mama, nangalag mangga. Ito ba si buros na ka, ma? Hindi buras. Wala raw. Ngandam na ta. Inihin na tagpalit ng mga sa nagbata. Mukhang digmangga, buras na. Paita, buros na si mama. Wala yung pang-apulida kong bike. Ano siya? Siya? Wala eh. And I'll always love you. Mapirmi kong gitiawan sa taas, masukad nga na ako sa taasig puyo. Kini ikaw sa nga naglingkod ko dito, namilo ko sa mga sanyo na bakay. Diba ang akong duha man ako ka drawer no? At katong usa mo na sa stock room din ang usa ka drawer na sa akong kwarto. Aga kong mga sanina nga pirmi na akong suoton, akong gibahig dito sa drawer nga nasa akong kwarto. Pagtaon pa nga nalingaw na akong pilo-pilo, gipaw. Giop gyud, nipitik gyud sa likod gana gyud, then gyud balik, then pag unong balik malin pag bluetooth mo. Naragan pa uban sa tatay dan. Kulba. Kay ningas tatay katunay pa huli nga to ba? Magpauban ko no siya. Magduha ka po. Kay Para na ko ni bantay gani. bantay mo. Hindi mo ko na sila manghilabot ko. Ilagi mangilabot dayo na. Gadlokon man tao. Yan ang ugaglok, ibutan mo na sila. Hindi mo sila manghilabot. Muto ka na la diwin bila. Mga bata, raman ang gagmay. Muto ka ng mga batang gagmay la. Yung tanong ay mong anak isa oh. Hindi naman may turbo. Hindi hindi tanaw dala. Let you go. Always love you. Ang nagtanong nila sa drama? Yung tanong sa lida.